mga supporter ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte nagtapok alang sa pagtuboy sa inilang mayor pagka-presidente. Kadagkuhan sa kapulisan sa rehiyon, andam moatubang sa investigasyon sa Senado kabahin sa isyu sa APEC allowance sa kapulisan. Dakong rally sa mga sakop sa Iglesia ni Cristo, wala madayon. Mga delegado gikan sa ubang lugar sa Kabisayan nangabot. Puser og Shabu nakasibat sa pag-serve og warrant sa kapulisan. 5 ka tawo sulod sa iyang drug den nadakpan. Walay mga opisyal gikan sa Barangay Lahog nga mitambong sa General Assembly sa Cebu City Chapter sa Barangay Councilors League of the Philippines. Maayong hapon, Sugbo, Kabisayan. Wa mahinayon ang indignation rally sa mga sakop sa Iglesia ni Cristo human magkasabot ang uluhan nilang buhatan ug ang gobyerno. Among kalihukan unta isip suporta sa mga sakop sa INC sa kauluhan nga mi protesta sa gingong pagpanghilabot sa gobyerno sa ilang rehiyon. Nagsunod sa aksyon si Jinky Rosit. Sawa pamisidlak ang adlaw, nag-abot-abot na ang mga sakop sa Iglesia ni Cristo dinhi sa may Mango Avenue sa Dakbayan sa Sugbo alang sa himuon nila nga rally. Sila gipanguluhan sa ilang mga ministro gikan sa Negros, Bohol, Leyte ug Siquijor. Pasado alas 9 kaganiha, gianunsyo sa pamunuan sa INC Cebu nga dunay nakabot nga kasabutan ng gobyerno ug ang mga leaders sa ilang simbahan dito sa kauluhan. Nalipay ang libuan ka mga sakop sa INC nga kanselado ang ipahigayon nga indignation rally isip suporta sa ilang mga kaubanan sa kauluhan kinsa mi protesta batok ang Department of Justice Secretary Laila de Lima nga miimbestigar sa gipasaka nga reklamo sa usa sa mga ministro sa INC. Usa malipayon ni tungod kay natapos na ang among gipakibatok. Usa puno kami sa kalipay nga nagdaog ang among gipangayo. Usa mabuhi ang Iglesia ni Cristo. Ang among pag-alagad sa Ginoo malaya mi. Walay mahilabot kay kining amo para gyud sa Ginoo. Nagkayusa mi kami tanan. Doon na say nagtapog sa Plaza Independencia, hinay-hinay sab silang na mauli, dihang gipaybaw nga di na sila madayon sa maong kalihukan. Bisan pa man nagikan sa nagkalain-laing lugar sakop sa Region 7 ang mga miyembro sa INC members nga niya karon dinhi sa Sugbo, apan wa nila igsapayan ang ilang mga kahago tungod kay alang nila usa ka dakong kalampusan ang nasakmit karon sa ilang simbahan. Si Lilibeth nga taga Bacolod ug si Rael nga taga Bohol nalipay sa maong kalambuan. Kaya natutuwa kami na nakiisa kami sa aming taga-pamamahala. Ay, nagsalamat mi, nagdaog kay Iglesia. Nagdaog sa gipaglaban na mo. Salamat sa Ginoo. Lakip nga nagpasalamat si Vice Mayor Edgar Labella na sayran nga niadtong Biyernes ni pada ang INC og suwat sa iyang buhatan aron mangayo og permit sa ilang tinguha sa pagpahigayon og rally karong adlaw. Kontrolado ra sab sa Cebu City Traffic Office ang dagan sa trapiko sa General Maxilum Avenue ug duna pagani sila standby nga mga sakop sa agian unta sa mga mag-rally. So magpasalamat na sad mi nga wa madayon at least dili kayo tanto ang traffic nato masinado. Alang sa aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Anda mo atubang sa investigasyon sa Senado ang kadagkuan sa kapulisan sa rehiyon kabahin sa issue sa allowance sa mga pulis nga gi-assign sa APEC Security. Si Senator Antonio Trillanes mipadayag nga musangat og usa ka resolusyon alang sa investigasyon. King Perez, Suginlimi. Sa official statement sa Police Regional Office 7, andam silang muatubang og investigasyon kabahin sa allowance alang sa mga deployed police sa APEC. Si Senator Antonio Trillanes III nagplanong musangat og resolusyon alang sa pag-imbestigar sa issue. Kasama yan din sa mga itatanong natin, papa-account natin kung saan napunta yung pondo para makita natin kung ano talagang dahilan. Ngayon kung hindi tayo masatisfied din na
we will file the corresponding Senate resolution to conduct an investigation into the matter. Ang 500 pesos nga allowance sa matag pulis matag adlaw, unang gi-announce ni Chief PNP Ricardo Marquez, apan 150 pesos lang ang gihatag nga cash. Wala na usab gipanghatag ang cash ug ang mga caterer na ang mipakaon sa mga pulis nga may resulta usab sa laing reklamo tungod sa dili maayong pagkaon nga giserve. Gipatin-aw sa Police Regional Office 7 nga ang 500 pesos nga allowance naglaki pa sa uban nga galastuan sa matag pulis nga gideploy sama sa transportasyon. Matod ni PRO7 Directorial Staff Head Ray Lindon Lawas, matubang sila sa investigasyon sa Senado kung kinahanglanon ug mo presentar og mga dokumento. Maybe he is just concerned on the uniformed personnel who are deployed for EPIC. But we have nothing to hide. Sa pagkakaroon doon na 1,492 ka mga delegado gikan sa APEC member economies ang ania sa Sugbo ug gi-secure sa mga pulis. Namatikdan usab sa kapulisan ang pagmenos og 6% sa mga nahitabong krimen sa Metro Cebu. Sukad gipakatap ang mga pulis sa APEC. Alang sa Aksyon Bisaya, King Perez. Atol sa pagtakop sa selebrasyon sa Anti-Mendicancy Month ni atong Biyernes, gipasidunggan sa Mendicancy Board ang mga establishmento nga nakatampo og dako sa ilang kampanya sa street dwellers. Mato sa chairman niini nga si Joy Pesquera, padayon ang ilang programa sa Balik Probinsya Program diin kadtong pamilya nga masuta nga adunay balay sa ila kining tahtagan og pliti og papaulion. Gitugan niini nga kasagaran sa mga libod suroy nga nangatulog sa kadalanan dunay mga balay apan di mamauli sa ila gumikan sa ilang panginabuhian. Abang sa ato ang hatagag pasidangog karong gabi una ang kato mga eskwelahan nga nagtabang nato. Nasa tay mga establishments nga nagtabang sa nato nga usaon ato ang pagaingnon sa Balik Probinsya Program nato. Dunay daghang pulis nga gipakatap sa kadalanan subay sa nagpadayong Apex Summit. Apan wa mahadlok niini ang tulo ka tawo nga nang snatch ug nanulis ug ubay-ubay nga mga biktima. Nasundan ang aksyon ni Leslie Caminada Vistil. Kurso na dang nang snatch og cellphone kini 15 anyos nga lalaki ni adtong Sabado sa gabi. Kinsa gikatahong di pa lang kini dugay nakagawa sa Operation Second Chance. May snatch sa ugod. Snatch mo? Saan yung snatch mo? Cellphone. Anong iyong pagbihin mo? Kapila naman yung pagbihin mo. Ha? Kapila naman yung pagbihin mo. Daga naman. Tungod sab sa kagutom, napugos kuno si John Ray nga muuban siyang higala nga manulis aron makakaon. Kay sud na sa duha ka adlaw, wa siya kaon human matangtang sa trabaho. Suway kuno siyang nanghangyo sa mga karinderya nga motrabaho og nangayog tubig apan wa siya tagda. Dalan sa kuan ba, ang kauban naman sa nagkuan sa niya, cellphone na akong ipunit ba. Kaya ako may nandakpan man, dagan siya ako mundagan. Doon, so hindi na lang diri, so idakon na diri, dakop ko nila. Adlog sila yun, nagmakain na, wala na magmakain sa, nakpan man ko. Mawalit ako, magutom lang ako agapon ba. Ma'am kanang magwata ni sa reglementary period na yun magpaabot ta ang tutugma sa kuan maabot ang kuan ang iyang complainant na iyang mga kuan naman dira atong mga arresting officer atong paabotan niyo kay wala may process karon since we are now in holiday kanang ang maabot ra ni siya kuan na siya magpaabot na siya ugma sa kuan mga nang maabli na ang atong opisina sa Fiscal Service. Napusasan sab kini notadong tulisan kinsa mogamit og wig ato siyang pagpanulis. Nailhan ang sospek nga si Yolan Sulante Antony alias Yungyung, human na miktima og dula na po nakatawsod sa pipila ka gabi. Siya jud to, wajud ko kalimot kay before at pag dayon na ko nila nilingi pa man siya na ako kay nitawag man ko niya na please iuli lang akong uniform. Mo to tan-aw siya nako isog kay siya naong. Ka-remember ko kay dugay sad kay siya nakakuot sa iyahang pusil. Nasayran nga dunay alalay nga bata ug batan-on ang dinakpan nga mo'y mukuha sa mga butang atol sa pagpanulis. Nga nakuha ginamo ni siya pero sa walang description ng nakugtian, nakuglawas. Kay kanayang wig iyaman tago-tago di man magawang dunay siya wig. Pat makuha na ang pattern niya kay kasagaran alas 10:30 alas 10 nya bisim halos bisim pista yun diya sa Blessing Sacrament. Lang
Anong nani wig, sir? Bawa na. Ano ka kay Bogikan ko na nimo? Mag-disco naman ang wig gamit. Mahadlo ka mawawan nga nung imong maghimo sa Ambot nga. kay bawo imong maghimo. Di po ko ambot. Ambot. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistigo. 5 kagingong adik na sikop ato sa operasyon sa Parian Police Station. Target unta sa maong drug operation nakasibat dihang nakabantay sa pag-abot sa mga pulis. Nasundan ang aksyon ni Ryan Sorote. Wa maabdi sa mga sakop sa Parian Police Station ang notadong drogista sa Sitio Eagles, Barangay Tipadilla nga si Cindy Barrientos. Diyang iserve unta nila ang search warrant pasado as 10 kagabi. Nakasibat kini dihang nakamatikod sa mga pulis ang iyang mga lookout pinagi sa pagpatingo sa buzzer. Naglisod sab ang mga pulis sa pag-locate sa kwarto ni ini kinsa nagpaabang sab sa dapit samtang ang ubang lawak gihimong hititanan. Sa ilahang area dili ka kadali-dali og sud kay ang ilahang gate is taas tapos still ang ilahang lock. Ang area pod nila nga to is daghan og kwarto which is dili ka kadali og tultul din sa subject ug asa siya nangapita nga nagtago. Nakuhay noon sa kapulisan gikan sa lawak ni Cindy ang 20 ka magagmayng pakete sa shabu ug mga gamit sa paghit-hit. Naatlansab sa kapulisan sa gihulagway nga drug den silang Paulino Logronio Jr., Agustin Abad Jr., Anthony Obesquias, Wilson Edilion ug Markin Abadia. Kontrol kami, sir. Masya, tarong istorya kayo. Tambay kami, sir. Kanya, Kalat nilagkuhan, sir. kalitikon siya. Abot sila. May game sa man mo? Oo, liwig pa daw, sir. Nami hantakan mo dito. Nya. Nya pag abot nila ng dagan may basi madapan may. Nya dito nakatago mi sa kwarto nya pagpanagpong nila gabi na mo nila yung kuan. Mo to gidami nila. Pero sa takan lagi mo wala, sir. Taud-taud na nga gipanidaan sa kapulisan si Cindy. Sukad nga siya mo'y may pulis sa iyang live-in partner nga si Obet Villacarillo nga napriso na karon sa Cebu City Jail tugod gihapon sa Shabu. Tulo ka semana kining gipanidaan kay nagkadaghan ang musod gawas nga mga tawo sa ilang dapit aron mo palit og muhit-hit og Shabu. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. 75 anyos nga lola kinsa giila nga usa ka level 3 drug pusher na sikop sa Criminal Investigation and Detection Group 7 nga adtong Biyernes sa hapon. Nakuha gikan kaniya ang mga pinaketing shabu nga mobalor og kapin 200,000 pesos og 2 ka pistola. Nagsunod sa aksyon si Ray Pasaporte. Sa giluwatan nga search warrant ni Judge Solavier Peras gumikan sa Kalapasan sa pagpamaligya og ginadili nga drogas, nasikop sa CIDG-7 ang subject nga si Beatrice Secretaria, 75 anyos taga Barangay Bulinawan sa Dakbayan sa Karkar. Kining medium pack, kwarta nga kapin 5,000 pesos, 22 ug 38 revolver ang nakuha gikan sa panimay sa Tigulang. Lakip nga nasikop ang anak ining babay nga si Edna Ethel ug ang kapuyo niini ug lain pang duha ka tawo kinsa nakuhaan og pinakiting shabu. Matud ni Lola Beatrice, duha ka higayon na siyang nadakpan sa samang Kalapasan. Nakagawa siya human gipiyansahan sa iyang amo. Gingong napugo siya sa pagsud sa maong iligal nga kalihukan kay daghan na siya gipamati ug malipay siyang hatagan og 500 o 1,000 isip komisyon aron duna siya ikapalit og tambal. Gingong dunay batan-ong tighatadan kaniya og shabu gikan sa lungsod sa Badyan nga giripak ng daan ug igo na lang kini niyang ihatag sa ubang mamaligya. Kuan man, dili lain ako mamaligya. Alain ang mabaligya. Nagpabili ng ko ato kay kuan nagkuha bag item. Dunay ni pahibaw sa CIDG sa iligal nga kalihukan sa Tiguang ug sud sa kapin duha ka semana nila kining gipanid-an ug ilang giaplayan og search warrant dihang nagpositibo. You can see yung pagkaka-package ng mga nakuha nating illegal na droga readily available for use. And makikita natin dito yung mga foils nato. Base sa Dangerous Drugs Board value, muabot og 236,000 ang kantidad sa nasakmit nga mga drogas gikan nilang Lola Beatrice.
Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Mga armas nga ginama gikan sa dakpayan sa Danao, nasakmit sa CIDG 7 samtang nasikop sab ang drug pusher nga nagbase sa barangay Bakayan. Nagsunod sa aksyon si Leslie Caminada Vistil. Alas 11 sa buntag niadtong Sabado nasikop si Ricky Quiampano Laurentisa sa Maidan Duterte sa barangay Suba sa Dakben sa Danao. Nakuha gikan kaniya kining kalibre 45, 38 revolver, caliber 22 Magnum, mga bala ug magazine. Giyong ang maong mga armas padung na i-deliver paingon sa Mindanao aron gamiton sa mga politiko karong umaabot eleksyon. Katarungan sa dinakpan, igo ra siyang mupintal sa mga armas ug mihimakak nga ihatod kini sa Mindanao. Na may good na nadawat nato nga taho nga tungod kay duol ng eleksyon. So ang atong mga politicians na mga barangay officials dito sa Mindanao mopalit og kay nakita man nila ang Danao City is source sa kanang armas, no. So na validate nato kini pinagi siya ang revelation mismo. Maski pangutanong pa nato siya kadto ng mga armas due for delivery na ko. Kinsa man to? Doon na mo kay organ gikas mit para Mindanao ko na. Nasikop sab sa CIDG ang mamaligay og shabu nga si Arnel Irinque sa may barangay Bakayan pinaagi sa search warrant. Duha ka dagkong putos, duha ka medium pack og sachet sa gituang shabu ang na-recover sa CIDG. Nakadawat og reklamo ang maong buhatan gikan sa mga opisyalis sa maong barangay. Mipahigayon una og test by ang CIDG og dihang nagpositibo, mipahigayon dayon sila og search operation. Gawas sa barangay Bakayan, customer sab niini ang pipila ka sitio sa barangay Talamban. Giangkon sa dinakpan nga iya ang maong mga shabu ug sa pasil kini gipalit. Ang atong nakuha nga taho is level 2 siya. Ang atong nakuha na taho then na-verify po nato kini, na-reinforce nato kining taho pinaagi sa atong pagkanda og test by operation. Within the barangay Bakayan ug kanang mga sitio diya sa barangay Talamban. Kay immediate good siya, medyo neighboring places ba. Okay. Bago. Buwan. Kasi supplier. Kasi supplier lang mo dire. Cebu, taga Cebu? Taga sa Malpasing? O sa may pag-yan po dito ko ni mo? Ikaw mo kuha. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil. Malaumon ang pangu sa Barangay Councilors League of the Philippines Cebu City Chapter nga mutunga karong hapon na ang mga opisyales sa Barangay Lahog alang sa ilang kalihukan. Nagsunod sa aksyon si Ray Pasaporte. Sa 560 ka barangay opisyal gikan sa 80 ka barangay sa dakbayan sa Sugbo, 432 niini ang nitambong sa tinuig nga General Assembly sa Barangay Councilors League of the Philippines Cebu City Chapter nga gipahigayon kaganihang buntag. Ang buhatan sa mayor ni hatag og 3 milyones pesos nga budget sa BCLP karong tuiga apan pag-abot sa konseho. Gilaslasan kini og gihimo na lang 1 million pesos. Matud ni BCLP Cebu City Chapter President Raymond Garcia, magpadayon ang ilang healthcare program bisan og gamay ra ang gihatag nga budget sa konseho sa ilang kapunungan. Duna sab sila'y kasabutan tali sa mga hospitals. Dinigo rang ipakita sa ilang membro ang ID sa BCLP ngadto sa admitting section aron di na kinahanglan pang pangayuan og down payment. Ato ginang gituyo. And mind you, this is the first time in the history of BCLP Cebu City. In fact, it is the first time in the entire Philippines. Not even BCLP Makati or Manila has given this benefit to their members. Atol sa maong tigom, nabantayan nga ang lamisa nga gitagana alang sa mga opisyalis sa Barangay Lahog. Nagmingaw bisan pa man og gipadadaan kinig imbitasyon. Giklaro sa Batanong Garcia nga way bulok politika ang iyang gihimo sanglit lakip sa iyang gihatagan og imbitasyon ang tanang konsihal sa BOPK. Well, you know what? To tell you honestly, I've talked to two barangay officials of Barangay Lahog, and then mo gyapon ako gingon nila nga palihog lang, please attend kay wa man gyud ni color nga politika atua. This is all in the name of public service, and as members gusto sa nga ma-enjoy mo sa atong general.
Nasayran nga kini ang unang higayon nga way ni tambo nga opisyalis sa lahog. Sukad ni bali sa BOPK sa miaging simana. Si Konsehal Mary Ann de los Santos. Malaumon si Garcia nga basin ug dunay moabot karong hapon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. May bisita dinhi sa Sugbo si Senator Antonio Trillanes IV niadtong Sabado aron himamaton ang mga leader sa Magdalo aron mangayo og tabang kalabot sa iyang planong pagdagan sa mas taas nga posisyon karong umaabot 2016 election. Nagsunod sa aksyon si Leslie Caminada Vistil. Buot mudagan pagka-Vice Presidente si Senador Antonio Trillanes IV sunod tuig ug wa siya partidong apilan. Masaligon siya nga makakuha og butos bisan og wa siya igong budget kay base siyang naobserbahan nakadaog siya sukad ni atong tuig 2007 din siya mo'y dunay labing gamay nga budget. Giingong ang Magdalo nakadesider nga ang ilang suportahan nga presidente mao si Senator Grace Poe. Dugang pa niini nga posibleng karong simanaha formal na mo deklara si Poe sa iyang pagdagan isip presidente sa nasod. Itong 2016, ako po ay tatakbo sa pagka-Vice President at yan po ay tuloy na. I will be running as independent. Ang napili nung aming Magdalo Group ay si Senator Grace po for President. Iba't iba yung criteria na hinanap at in the end, ito yung decision ng mga leaders. So it was a vote. It went to a vote and ang lumabas, ang pinaka maraming nakuhang boto sa aming mga chapter leaders ay si Senator Grace po. Gayong din ako numudayon pagdagan pagka-presidente si Vice President Jomar Binay kay nawad na kinigana sa mga gipang-atubang niya nga kontrobersiya nga mo'y hinungdan sa pagkaunhod sa mga supporters. Ako ay maintain that position na pagdating sa filing sa October, hindi natutuloy sa pagkandidato pagka-presidente si Vice President Binay. Kasi pababa ang suporta ng taong bayan sa kanya, nakikilala na siya, at may mga darating na kaso sa kanya. So manghihinaan na ng loob yan. And it won't be the first time that he backed out. Karong simanaha nagplano nga mopasa ka og di mo minus 5 ngadto sa 6 ka mga kaso si Trillanes batok ang VP Binay ug sa anak niini nga si Congresswoman Abigail Binay. May mga ilang issues pa na ibubunyag kami. Pero for now, lahat ng mga na-discover namin the past year, i-final na yung ibang mga kaso sa Ombudsman at yung mga ebidensya na kalap namin ay tinurn over na namin sa Ombudsman. Next week, we will be filing additional cases against the Vice President and his dummies and also kay Congresswoman Abigail Binay. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil. Sa ikatulong higayon, negosyante nga si Efren Pelaez Jr. mipadayag sa iyang pagdagan sa pagkamayor sa Lapu-Lapu karong election. Uban kaniya si Rene Espina Jr. nga mo'y iyang padaganon pagka-congressman. Ang aksyon sa politika gisundan ni Jinky Rosit. Kini ang streamer sa negosyante nga si Efrain June Pelaez Jr. nga nag-ingon no retreat, no surrender. Gituyo niya kini aron ipaybaw sa katawhan sa Lapu-Lapu nga sa ikatulong higayon subli na sab siya nga magpapili isip mayor karong umaabot nga piniliay. Bisan og kaduha na siyang naparot sa eleksyon, ipadayon kuno gihapon niya ang iyang krusada nga batukan ang giingong korupsyon ubos sa kasamtangang administrasyon. Iyang giklaro nga siya ang opisyal nga kandidato pagkamayor sa Lapu-Lapu ubos sa Liberal Party. Ang representative sa Lone District sa Lapu-Lapu nga si Eileen Radaza, Mayor Paz Radaza ug mga sakop sa konseho nahisakop sab sa Liberal Party niadtong Setyembre 2013. Karong adlaw, ipili lang may aning National Heroes Day kay dituutan na kitang tanan doon na tayo hero na sa suod sa to kasing-kasing, no? Kaganiha gipailaila na sab ni Pelaez ang iyang kandidato pagka-kongresista alang sa Lone District sa Lapu-Lapu nga si Rene Espina Jr. nga matud niya usa ka international economist. Which I willingly join without having to think and bat an eyelash for the simple reason that I have been an activist ever since for a long time
and this is my approach to life. I have always been a crusader. Sunod semana, gitakda mo pa sa og kaso sa Pelaez batok ni Radaza ug sa mga barangay kapitan niini may kalapasan sa Solid Waste Management o Clean Air Act tungod sa matud pa padayong problema sa basura sa Lapu-Lapu City. Kini mo ang mga susamang kaso ngayong ipasang at matag singabot nga eleksyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Kalihukan nga nag-awhag kang Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga padaganon pagka-presidente, gipahigayon ni adtong Biyernes sa gabi. Nasundan ang aksyon ni Ryan Sorote. Sa Puntaenganyo, ang grupo nila ni Ray. Maihap lang ang mga misalmot sa candle lighting ng himo sa mga supporters ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa Plaza Independencia ni atong Biyernes. Matod sa mga organizers, mga leader lang ang ilang gihugpong sa Subo, kaya ang uban, misalmot sa halapad nga karaban sa mga Duterte supporters dito sa Davao. Nasayran nga kapin 2,000 ka masakinan ang misalmot sa karaban sa Davao, din 30 ini ang gikan sa Subo nga gipanguluhan ni Atty. Noel Filongco. May pasalig sila nga ilang mapadaog si Duterte kung mudagan kini pinaagi sa giingong pagtinabangay sa mga Subuanon nga gusto na og kabaguan sa gobyerno. Giangkon nila nga wa sila pondo sa pagkampanya alang kang Duterte apan andam sila nga magtampo-tampo. Nakita namo ang kainit sa mga tao pagsuportar sa advocacy ni Duterte. We are cooperating not only in terms of our effort, we are also contributing in terms of monetary contribution. Dulasab sa kasing-kasing sa mga Subuan o sa mga Bisaya si Duterte nga lumad nga taga Danao nga balwarte sa Madurano ug Almendras. Di sad ko nung makwestiyon ang kaseryoso o kaligdong ni Duterte sa pagkamayor sa Davao City nga may usa sa labing luwas o progresibo nga syudad sa nasod. Kiunsa man na niya because nakita nato nga klaro ang iyang liderato. Ang isang suportaan si Duterte sa iyang kampanya nga himuong federalismo ang matang sa gobyerno sa nasod aron mas mapahimuslan sa tanan ang kwarta sa katawhan. Ubos sa federalism government, di na kinahanglan ipada sa kauluhan ang mga kwarta sa probinsya kay ang matang probinsya na ang mupahimus ni ini alang sa kalambuan ug di ang ilang gitawag nga Imperial Manila. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Open commitment alang sa maayo nga panglawas ang tumong sa mga member economy sa Asia-Pacific Economic Cooperation. Ilang i-prioritize ang mga sakit nga adunay labing dako nga hulga sa panglawas ug niadtong nibiyaan og wa mahatagi og maayong pagtagad. Mga health issues sa APEC meeting giaksyonan ni King Perez. Kakahapon gimo sa mga health ministers sa mga member economy sa APEC diri sa Sugbo ang High Level 5 meeting on health and economy. Nagtuo ang mga delegado nga dunay relasyon ang ekonomiya ug kahimtang sa panglawas sa mga tao sa 21 ka mga member economies. The roadmap should not be left in the city of Cebu. It should be a map that all of us together we should embark, where individual responsibilities as a government should be fulfilled. Matud nilang Health Undersecretary Kenneth Hartican-Go ug Peter Sheehan, ang Research Director sa Victoria Institute of Strategic Economic Studies sa Australia, dunay 5 ka critical areas nga ilang tukion alang sa 2020 Roadmap for the Health Asia Pacific Initiative. Nagdakip kini sa open commitment to health among member economies, collective platforms for meaningful policy dialogue, prioritization of diseases, innovation in health, ug intersectoral cross-fora collaboration. Matod ni Undersecretary Go nga himong priority sa mga APEC economies ang pagmeno sa obesity ug hypertension ug antimicrobial diseases nga nakuha gikan sa mga medical ug healthcare facilities. Dugang priority ang HIV nga nasayran nga nagkataas ang HIV cases diri sa Pilipinas sa mga may-aging tuig. The approach to HIV is not just in the treatment, but also in prevention, public education, and also in public health interventions. We are aware of the rising incidence, and part of that is the drug abuse, through sharing of tainted needles, for instance. But thank you, that question is quite significant about it.
Sa mga innovation sa health sector, gitinguha sa mga member economies nga dunay supply chain security and integrity ang mga tambal ug blood safety supply network sa Asia Pacific. Hatagan sa gibugaton ng pagtagad sa mental health nga dunay stigma sa katilingban ug unreported ang gidaghanon sa mga kaso niini sama sa anxiety. Nagkauyo ng mga delegado nga napasagdan sa mga member economies ang kahimtang sa pangisip nga makaapekto sa productivity ug ekonomiya sa matag usa. The emphasis on innovation and how we can introduce better innovation, product, processes, systems, how we go about doing it. And the second point I wanted to emphasise, which has been an important part of our work, is what Secretary Garron mentioned in the press statement. Namely, economists are really just starting to realise how important health is. Ilang i-finalize ang policy toolkit nga magtala sa mga rekomendasyon pagtabang sa gobyerno, mga kompanya ug non-government agencies sa pagwagtang sa mga health-related barriers sa mga kababayenan sa mga member economy sa APEC. Nagkahiusa ang mga delegado nga dunauntay dakong kontribusyon ng mga babay sa natad sa ekonomiya kung mawagtang ang mga health-related barriers. Women empowerment and the promotion of gender equality are keys to achieving sustainable economic development in APEC. Millions of women in the Asia-Pacific region have the potential to contribute more fully to their economies. Alang sa Aksyon Bisaya, King Perez. Mga delegado sa Energy Expert Group sa APEC member economies nagplano sa pag-standardize sa technology nga ilang gigamit. Usa sa tumong niini mao ang pagpameno sa kadaot nga mahitabo tungod sa paggamit sa energy. Ang kalambuan sa meeting sa mga APEC delegates giaksyonan ni King Perez. Sa Marco Polo Plaza Hotel nagtigom ang mga energy experts gikan sa 21 ka mga member economy sa APEC. Nanglangkob sila sa Experts Group on Energy Efficiency and Conservation nga may gitahasan sa pagpalambo sa energy conservation ug pagpatuman og energy efficiency practices ug technology sa Asia Pacific. Mula nat og duha ka adlaw ang ika-46 nga tigom sa mga energy experts nga gipanguluhan sa chairman gikan sa China nga si Li Pengcheng. I hope we will spend 2 days very intensive discussing for the next step of our EGEC. Gawa sa energy efficiency ug conservation, tinguha sa maong grupo nga mapalambo ang trade dali sa mga ekonomiya sa APEC sa natad sa enerhiya ug pag-contribute sa international community pagmeno sa daotang epekto sa pagproduce ug paggamit sa enerhiya. Lakip sa priority area sa ilang meeting mao ang pag-harmonize sa standard sa mga member economies, ingon man sa efficiency test methods alang sa mga refrigerator, labeling ug information schemes alang sa vehicle fuel efficiency ug pagtuki sa mga best practices sa matag nasod. Gipasigarbo sa Undersecretary sa Department of Energy nga usa sa mga nahimo na sa Pilipinas ang pag-finalize sa 2014 to 2020 National Energy Efficiency and Conservation Action Plan. Ingon man nga ang Pilipinas migamit og renewable energy sources, lakip na niini ang geothermal energy nga naglangkob og kapin 10% sa kinatibuk ang tinubdan sa enerhiya sa nasud. Further discussion on these can help us come closer to the vision and further define what issues we need to address and opportunities we can take advantage of. Ang mga isyu ug masabutan sa mga delegado mao mulangkob sa himong roadmap sa mong grupo karong tuiga. Alang sa Aksyon Bisaya, King Perez. Mo kadto ang tunga sa oras nga pagbalita sa Aksyon Bisaya. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan nasa, bisan kanusa, kapatid. Kay dilang kutob sa balita, aksyon!